Usa ka semana na ang milabay, sukad voluntaryong misurrender sa Davao del Norte ang 95 ka mga kanhi rebelde ikan sa Dabungka nga Guerrilla Fronts, Pulang Bagani Command, Regional Headquarter ug Sub-Regional Committee ubos sa Southern Mindanao Regional Committee. Sa 95 ka kanhi rebelde, 74 niini ang gikan sa Talaingod ug 21 ang gikan sa Agusan del Sur. Apil sa gitahan sa kanhi mga rebelde, ang 29 ka mga armas busa gipasalig sa provincial government sa Davao del Norte nga padayon ang ilang ihatag nga suporta ngadto sa mga surrendery aron matabangan sila nga makasugod og bag-ong kinabuhi silang pagbalik sa komunidad. Gusto ni Governor Edwin Hubahib nga matagamtaman ug mabati sa kanhi mga rebelde ang tinuod nga suporta sa gobyerno. Nagtuo si Hubahib nga ang pagbabati sa tinuod nga suporta sa gobyerno ang nakaagat kanila nga mosurrender. Tungod sa history sa mga unang FR nga mibalik loob sa atong gobyerno nga seryoso ang probinsya sa Davao del Norte sa paghatod og mga sustainable livelihood programs, paghatag og suporta sa ilang pagbalik loob og usab ang pagprocess sa ilahang iklip. Paspasab nga giasikaso sa gobyerno ang ihatag ng mga hinabang o benepisyo ngadto sa kanhi mga rebelde aron dili na sila maengganyo pa nga mobalik sa kalihukan. Continue ang pag-atiman sa atong mga IPARS gikan sa ilahang pagbalik loob hangtod sa karon. So og aduna po tay provincial eclipse nga gina-counterpart sa ginahatag sa national bisag gamay ni pero dakog matabang sa ilaha. Gipaningkamutan sa probinsyal nga gobyerno nga masustener ang naangkon nga insurgency free sa probinsya. Sigurado na itong masustain mintras nga kita ang naadiha tungod kay ato ginang gi-include sa ato ang annual budget. Magupat ka tuig na karong tuiga, isip insurgency free ang Davao del Norte human madismante sa kasundaluhan natong June 13, 2022 ang tanang guerrilla fronts. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.